Pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, mayong buntag. Aniya na usab kita sa atong buntagong tulumanon ang Sliced Bread, Hulyo 12, 2024. Adlaw nga Biyernes, Friday in the fourth week in ordinary time. Ang Ebanghelyo kinutlo sumala ni San Mateo, Kapitulo 10, versikulo 16 ngadto sa 23 nga nagkanayon, pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lubo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga mudakop ug mudala kaninyo ngadto sa hukmanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Kung dadto na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti, kay inigabot na sa panahon, hatagan kamo sa angay ninyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo, kundili iya sa Espiritu, sa inyong amahan, nga magsulti pinaagi kaninyo. Dumtan kamo sa tangan tungod kanako, apan maluwas og mulahutay kamo hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo sa katawhan sa usa ka lungsod, dangop kamo ngadto sa laing lungsod. Pamalandong. Diha sa Ebanghelyo karong adlaw, sa pagpadala ni Hesus sa iyang mga apostolis aron sa pagsangyaw sa iyang mensahe, aduna siya'y mga gisit nga expectation. Iyang giwarningan sila nga dili kini sama sa maglakaw sila sa parke nga hayahay, kay makaatubang, makasugat, makasinati gyud sila mga kalisdanan niini. Si Jesus mi-introduce diha sa duha ka metaphors. Una, ang karnero taliwala sa mga lubo, di naghubad sa mga kalisdanan ug mga peligro nga moabot. Ug ang ikaduha, nga magmainampingon, alisto ug maalam sama sa serpente ug sa pagkayano sama sa salampati, be cunning as serpents and yet as harmless as doves. Sa akong pagsangyaw, sa akong pagpaambit, sa akong pagtuo ug sa ubang tao, dili kini hayahay. Usa kini kamalisod nga buluhaton. Kay may mga panahon nga makatagbo akong mga tao nga hagiton ang akong kahibalo sa akong pagtuo. And I humbly admit, I am not knowledgeable enough. Bisan pa man niini, diha sulod sa akong kasing-kasing, nasayod ako nga si Jesus nagauban kanako sa akong panaw. Ug mao kini ang naglig-on kanako ug naghatag kanako sa confidence sa pagpadayon sa malisod nga misyon nga iyang gipiyal, gi-entrust nganhi kanako, kanimo ug kanatong tanan. Ang pag-uban kanako sa Dios buhi nga pagmatuod, a living fruit, nga diha sa panon sa mga tao nga critical, wala ako nag-inusara, kay anaa si Jesus uban kanako. Ako nga Kristohanon is vulnerable, dali mapukan sa mga makuyaw, mabangis ug critical nga mga tao. Mao nga nagpahimangno si Jesus nga sa akong pagsangyaw kinahanglan nga alisto, mabinantayon ako sa mga tao nga akong maatubang aron maprotektahan nako ang akong kaugalingon.
ug ingon man usab, dapat mainampingon ako ug magpabilin nga inosente, nga luwas ako sa kasilag, free of malice as doves. Buot ni Jesus nga lig-on ko nga saksi kaniya, nga dili ko mabalaka kung unsay akong itubag sa mga pangutana sa mga tao. Nagpromise siya nga iyang ihatag ang iyang mga pulong nga isulti, kay ang Espiritu uban kanako mauna ang musulti. Ug si Jesus nag-ingon kanatong tanan, kanako nga gamiton nako ang kun unsa man ang akong hiantiguhan aron malikayan ang conflict, ang bingkil-bingkil ug peligro ron sa padayon nga pagpahayag nako sa kamatuoran sa Dios sa walay kokahadlok. Si Jesus nagsulti nga kinahanglan nga attentive kita, ako, sa mga posible nga paglutos, hostility, ug sa mga pagsaway, kay ang mga sumusunod ni Jesus makasinati pod sa susamya ang kasinatian ni Jesus. Diha sa pagsunod kang Jesus, murag romantiko nga paminahon, apan kung tinuod nato nga puy-an ang kinabuhi ni Jesus, tay-ugon ta ug daghan ang atong mahimong makaaway sama kang Hesus. Sa akong paningkamot nga mahimong saksi sa kamatuoran sa Kristohanong kinabuhi, daghan pod ang mual kontra, daghan ang mi-persecute, mibatok, samtang mibarog ako sa akong pagtuo. Hinuon, luyo ni ining tanan, miingon ang Diyos, ayaw pagkaluya, ayaw pagkabalaka, kung unsa may imong buhaton o isulti, kay ako ang imong pulong, ug ako ang magabuhat. Nagatuo ako nga ang pag-antos mao kini ang maghatod kanako ngadto sa malinaw nga Kristohanong kinabuhi nga luwas sa kabalaka ug sa katapusan. Nahinumdum ka pa ba niadtong mga panahon sa imong kinabuhi nga mibati ka nga gilutos ka, gipersecute ka sa imong gituuhan? Imo bang nabati ang presensya ni Jesus nga lig-on nga misugo kanimo sa pagtubag sa sitwasyon? Wala man tuod nimo nabati o nadungog ang tingod ni Jesus, apan na-amist ka, nahingangha ka sa imong tubag, o siguro may mga pulong ka nga wala nimo damha nga malitok sa imong baba ug wala ka masayon kung diin kini gikan. Makanunayon ka ba nga nagpangita sa kaalam ug panabang sa Dios ug nagsalig nga anaa siya nga magtudlo kanimo sa imong isulti ug paggabuhaton diha sa imong paghatubang sa mga hagit? Sa panahon sa mga kalisdanan, ang tabang ni Jesus anaa nga makanunayon nganhi kanato. Mao nga ipunting nato ang atong mga mata sa atong Ginoo nga magagiya sa atong dalan. Dinhi na lamang ako putong. Ako si Mario Matugas Mijares, sakop sa Couples for Christ, PFO, sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Diyos. Sliced bread, dawata, ug kana ang pulong sa Ginoo.